Ang Regional Trial Court, Branch 16 sa Davao nag-issue bag-ong warrant of arrest batok sa gituhang Carnap Syndicate leader nga si Ryan Bactin Yap Yu. Kini human napakya si Yu ug tunga sa court hearing niadtong Mayo 15. Si Yu pinaagi sa iyang legal counsel nga si Philip Pantuhan danang nihangyo sa korte nga usbon ang schedule sa hearing tungod kay daw aduna sablayng hearing sa Sandigan Bayan sa Quezon City. Apan gisalikway kini sa RTC Branch 16 Judge Emmanuel Carpio, gumikan kay daw ang pre-trial na scheduled na sa korte pinaagi sa mando niadtong Pebrero 27 ning tuiga. Samtang ang pre-trial sa Sandigan Bayan kay na scheduled niadtong Marso. Dugang ni Carpio nga bisan pa magposibleng nag-leave ang public prosecutor ang pagpasaka sa motion for resetting dili igong pasangil aron dili makatunga ang akusado sa korte. Kinumdumang atol sa hearing niadtong Nobyembre sa miaging tuig, si Yu ni plead og not guilty sa nagkadaiyang anti-carnapping charges nga gipasaka batok niya sa mga lokal nga negosyante. Ang mga kawani sa General Services Office sa University of San Carlos, Talamban Campus nagwelga kagahapon sa buntag agig pagsupak sa pagbungkag sa tagdumala sa tunghaan sa ilang departamento tungod sa coast cutting. Mitumawsab ang gamayng kasamo human gidid-an sa nagprotesta nga mga kawani ang mga magtutudlo ug mga estudyante nga makasulod sa tunghaan. Nunot niini na suspenso ang klase kagahapon sa buntag apan nabalik ra sa normal ang operasyon mga alauna sa hapon. Matod ni Father Ernesto Lagura, tigpamaba sa USC, nag-coast cutting ang tunghaan tungod sa pagpatuman sa K-12 o Enhanced Basic Education Act of 2013 nga gikatakdang muhatag og dakong pag-ubos sa enrollment hangtod sa 2018. Dugang ni Lagura, gitanyagan nila og early retirement package ang gipangtangtang nga mga trabahante nga kasagarang mga panday. Daw 15 ra ka mga miyembro sa union ang nagdumili sa pagdawat sa offer. Apan matod sa 40 o 46 anyos nga si Vicente Nardo, mas kinahanglan nila ang trabaho gumikan kay daw wala nay modawat nila sa ilang guwang nga edad.